Ang magpabos kay siya ipataas. Alaot ang magpataas kay siya ipabos. Ania na ang laban sa kabos. Walay labot pabos. Tatang Melchor. Tatang Melchor, bagdoki ko be. Higala kumusta, maayong hapon sa tanan nga mga naminaw karon ko to sa mapatutuang Sibiya mga palangga. Kumusta? Ayong hapon sa mga ginabagaan nga mga katawhan nga mga naminaw karon sa DYJL 94.5 Like Radio News FM. Kumusta ang mga wala pa nakaangkon o Dili lang ko sa tamugokod mga kahigalaan. Kay kusog ba kayong mudagan? Standby mo mga palangga karong taon-taon madungog ko ninyo sa radio. Astar mga way daog-daog. Kanta mo gukod maayo ha mga palangga kay mga hubo gid. Gawas gid akong 45 ka book gihatag na ginigawas os. Mga balangga, pa-heart reaction nagsugod mga higala harong makita natog pila ka buok ang mahigugmaon diha. Kita maglangan mga kahigalaan ato na dayon ning sugdan karong taod-taod mga palangga unya kato daog gyud ko grumble gamay. Laging daghana mga palangga. Lagi ning gawan. Lang tamugukod. Dili lang tamugukod. Kusog ng modaga. Relax lang ta mga palangga. Makaangkon ratag kada uga. Alas 5:16 na mga palangga. Plastar mo diha mga higala kay ako ipalista ninyo. Ilista ninyo nig una mga palangga ning ini mga palanggang isulat yan ninyo. Sige lang mga palangga daogan pabaya ta, no? 308 218 369 967 326 847 mga palangga daogan pamanta relax lang sa lang mo ka gool kay akong mag-gool gid mo pag gool lang mo. Pero mga palangga di pa ta ngay mag-gool oy kay dagko kay tagdaog 326. No? Mga kahigalaan. So, lantaw lang gid mo kanunay, no? Kuha lang gid ninyo kanunay, balag dili niyo tayan, ilista lang gid ninyo ang akong mga ipanghatan. Okay, balo naman gid mo nga mukalit ra nag ko gamay ko. Ana aragon. Agmay lang mga palangga kay lisura daugon man. Lisod gyud kang daugon karon mangunghong ko, no? Mangunghong taoy kay sus unsa. Ato ning unghongan nato mga followers nga ganahan mo apil mga palanggas atong kalingawan, di ba? Mga palangga.
Kadauog ko ninyo karon sa radyo mayong hapon mga taga Gihulngan, mga naminaw sa DYJL Gihulngan, das 94.5 mga palangga, no? Mayong hapon ninyo diha. Mayong hapon po sa mga naminaw sa 102.1 like Radio News FM. Salamat ni Sir Steve Flores des Gihulngan, salamat ni Sir Jack Melo. Unya diha sa Manhuyod, salamat ni Boss Ronnie Dinglasa. Unya diha mga palangga sa Isa Radio Kanlaon, salamat ni Boss Bunjo Amaba. Diha mga palangga sa 106.7 Isa Radio Himalalod, salamat ni Boss Francis Edward Garces Obang II. Diha sa 94.5 Isa Radio Escalante, daga salamat ni Sir Paul Agabon mga palangga. Na ako'y ihunghong karon, na apog ko'y ihatag live mga palangga, no? Ato lang paspasan para dagantag mahunghungan, mga kahigalaan, mga kaigsuonan, mga palangga, no? Abi guman na muna kadaog mga palangga, mag-ingon anak mo, kamo, naara na ninyo. Wow, may problema. Nakadaog mo, mga palanggag kadaghan sa akong magipanghatag. Ano mao na inyong ibalos ko okay ra. Wa gyapon tay balato-balato diring dapita. Libre ra gyapon ning ato, no? Naara na ninyo mga palangga unsa inyong ikasulti. Kadaog ninyo malipay na masad mo. Karon nga wa pa mo kadaog, comment lang sa mugbati diha. Kay walo man ko nga ini kadaog ninyo maulian na sad mo. Sige lang mga kagalaan, mangunghong lang sa ako ha. Hello, mayang hapon kasi ni Palihog. Hello, may hapon. Riyatang sa Lapu-Lapu. Sigong sunod nimo. Taga-Lapu-Lapu niya ang naman ta kadaog ani ma'am, no? Lagi turay niya. Sige lang, basta importante nga naagad. Di lang ta mo gukod, mama. Kay kusog kayong mudagan, gyud ma'am, ha? Lagi ang paso rin na pagtagaan tayo ng pag-tagaan. Doldool ra ba? Dol-dol sa layo. Doldool sa tinood. Sagdi lang, tagaan di ka, ma'am. Kutob sa manawag karon ma'am, akong tagaan, ma'am. Salamat kay sir. O niya, maglangan pa ta or dili na lang ta maglangan? Mas maakit, di maglangan. Ay, ang uban, nakadaog og kalima. Wala kadaog pila kadro, nagbagulbol naman. Sagdi na sila. Sagdi na sila kay mabagdo naglubot. Oh, makadaog na sila, malipay naman po niya sila. Sabi ko, nanahin din mo. Okay na na eh. Sige lang, samay. Pahonghong latag gamay diha. Naon siya, ma'am? Pahonghong latag gamay diha. Ang anong gamay man? Hunghungan ti ka, ayaw ginibiyahe ha? Sige, salamat. Usa ka buok, doble. Sige, Target salamat. ra ni Sir. 3 days. Sige, salamat. Special na ko ni, kung makadaog ko ani, akong ipanghatag ninyo. Pili ko tang para niya Batukan ako ni, kung mugawas ni, akong ipanghatag sa akong mga Facebook followers. Salamat. Siguro Tang, ko itong bagulbulan, narunuan na yung magbagulbul. Ayaw magkalimat sa itong Bayo Herb Ceiling tiki-tiki, makapagana sa kaon, makapagana sa tulog, nindot inumon, alas magiubog, isubawan, gilantan, gisikitan, og tiyan, sa regla, mga inan nga bagong nanganak, opinion, kag diabetes, lang kadone og Bayo Herb Ceiling tiki-tiki. Tawag mo mga palangga katong mga gustong mahunggungan, mga kaigalan yan, napo ko ihatag live, mga palangga, ha? Kung ako'y magkadaog karon mga palangga, niya kung dubli mga palangga nga special, ako na ipanghatag ninyo, na siguro na kung bagulbulan, narunuan na yung magbagulbul. Special ni akong ipangunghong mga palangga. Hello, mayong hapon. May hapon tang. Isa man ni Palihog. Si Minit tang. May. Ay, or sa mamong John, og ni July. Nag-aasa man ka, mami. Dool ka sa Marso. Mami. Oo. Taga-asa man ka Palihog, ma'am. Taga-Toledo, Tangi. Taga Sangi, Toledo. Kumusta man mo da Sangi, Toledo?
Okay na tang. Wa ka tayo daog-daog karon dila sa tamugukod kay kusog kay mudagan. Ako yung hong ni mo special ni ma'am. Ako ning bagdukan ma'am kung naman ni mo gawas ma'am. Dagang yung malipay ma'am. Ako ning ihonghong ni mo ma'am. Ang uban nakadaog og kalima ka unom. Ka 20, ka 15, ka 30. Agay wa ka daog pila ka dro nagbagulbol na. Ikaw ma'am, honghongan ti ka ma'am. Oo, tang. Wala pa ka kasulag bagulbol diha. Wala pa, tang. Wala pa. Sige pagbagulbol lang niya. Ihonghong ko ni mong special nako nga doble ma'am, ha? Wa ko ni gipanghatag sukad sa live. Ako ra ning ipangunghong basta daghang kay magpagulbol. Okay, mga palangga, daghang salamat. Salig mo ko ni sila ko kay hatag na to. Tawag mo mga ganahan. Kadtong naasit di o ni gawas 135 daspat. Financial gyud gamay. Teka mga higala, mga palangga, hala, sige. Hello, mayong hapon. Hello, tang. Ngayong hapon. Kaysa man ipalihog. Jake ni tang. Sa Mandawi. Taga-asa. Mandawi. Taga Mandawi, nakadaog na, wala pa. Wa pa lagi, tang. Manaya lang so layon tao. Sige, dagang salamat. Tawag mo mga palangga. Ito ning basbasan kita kan pagay manawag mga palangga. Pura pa ni Minilio. Hello, mayong hapon. Ngayong hapon. Mayong hapon, isa man ni palihog. Jake ni tang. Sa Mandawi. Paminaw lang sa... Taga Mandawi. Nakadaog na. Wala pa. Wala pa, tang. Wala pa. Sir, painayin na imong Facebook Live, sir. Ano lang paminaw sa cellphone, gigamit mo pagtawag, sir. Oh, kamo, nakadaog na mo kadagan, o niyawa mo kadaog pila katro, nagbagulbol na mo. Honghong na sa ta. Hello, sir. Hello, sir. Isa man ni palihog. Si Joven itang taga Dapitan City. Oh, nakadaog na, wala pa. Wa pa gito tang. Karon pa sa tawag ni mo tang. First time. Sige, kuhaan na kung ihonghong mo. Sige, dagang salamat mga kaigalaan. Hello, mayong hapon. Ayong hapon tang. Kisa man ni palihog. Bilmanes Bindoy tang. Karon Oy, pa do ko so tawag ni mo salamat Ate tang. Vilma. Nakatawag na po niya ako mga suki daw. Ate Vilma, Oh. nakadaog na ka Ate Vilma, wala pa. Dugay na ko nakadaog tang. Galing na bago na ko ang number tang. Kay magbasa sa tubig akong cellphone. Nga anong imo man gibasa? Usan, duwa man matuyo tang. Nahulog mas tubig. Goy, Bago sige. na akong cellphone tang. Kapila na ka nakadaog Ate Vilma? Kadaghan na tang. Kapila naman ang kadaghana? Kawalo na gway. O siya ba? Oh, Ate Vilma, na ako yatag ninyo di special ha. O sige tang. Sige, kuhaan eh. Dagang salamat mga balaga. Na po ko ihonghong na po ko ihatag live. Mga balaga. Pero kung niya akong ihonghong, di ko ni panghatag live ha. Pasensya kayo kay daghan ang nagbagulbol mga palangga. Akoy! Hello, mayang hapon! Hello, mayang hapon! Ngayong hapon tang. Kesa man ni palihog. Si Jima Bikas. Taga-asa. Cagayan de Oro City tang. Nakadaog na, wala pa. Wala pa yun tang. Nga naman. Tang. Dili mo ko makatayak tang. Nga na, agoy! Away honghong, kaya di man ka makataya. Dili mo hindi makataya. Sige na, salamat kayo! Salamat kahit tang ha. Sige, Kaya hindi ko bye-bye. tang. Tang. Bye-bye, salamat! Pag-ayos ako tang. Sunod, mainon ko tang. Di man ka kamutaya. Ay, magkaya ko tang. Oy, basta nang ihungong ni mo tang. Kanang gipanghatag na ko live, di ka mataya, ana. Wala pa man ko kita sa imong live tang. Ay, wala kayo lantaw-lantaw. Di ba ko manghatag ka ng way lantaw-lantaw na ko? Sige, magkita sa imong live tang. Wala lantaw-lantaw. Basta
imong ipathatag. Mo lagi di lagi ka mo taya sa kung ipanghatag lagi. Sige na tang, wala ko dito ka na kadaog tang. Hatagan ti kanya di mga mo taya. Amo kaya na ko tang on. Sige lang kay ako ra ning ipangunghong para di na ni mapusoy ning mga pagulbul. Ha? Ala tang ay wala ko nang pagulbutang. Kailan ti kahunghongan oy kay di mga mo taya di ay. Ko kaya na lagi ko tang. Ay ikaw ra ingon nga di ka mo taya. Ayaw ra kay mapildi ka. Ayaw sa tang. Ha? Tang dagan tag problema tang mo gani. Mapuna na imong problema. Oh, mapuna na imong problema. Kasi lang tang. 737 ipuno na sa imong problema. Asa? Balag ginagmal akong pera. 737 ipuno na sa imong problema, ha? Oh, kana puno na sa imong problema kana 737. Ha? Sige, mapuna na imong. Sige mga palangga na ako iungong ha mga palangga nga di na ko yatag live mga higala. Awa na to mo mga palangga. Ano ko di ba mo magkadaog? Ginagpay lang yun. Kaya lisod na ba kayong daogo? Kaya nga akong ihong-hong ako ni ihatag live mga higala. May hapon. Kaysa mo ni palihog? Lomen sa Malabuyok. Kaysa ni? Lomen, Malabuyok. Taga-asa, Malabuyok. Kumusta man? Ay, kung ihong-hong mo ka. Mahong-hong, nakadaog na, wala pa. Wala pa. 737. Salamat kayo. Sige, salamat. Basta gwa ka daog, ato rang idritso gata. Atong mga nakadaog na, natay ihatag sikreto. Hello, mayong hapon. Hello, Tang. Oh, kaysa man ni palihog. Ay, taga, Tang, si John Ray. Diyan, Nakadaog na, wala pa. kadaog na. Sige na ako ihong-hong ni mo. Agay! Sige, dagang salamat! Sige, mga palangga. Hello, mayong hapon. Hello, Tang. Kisa man ni palihog. Jayo, Tang. Kisa? Manila. Kisa na? Sa Manila. Jayoy. Oh, nakadaog na ka. Mga palagi, Tang. 737. Basta gwapa ka daog. Salamat, ha? Pahong-hong na, Tang. Oh, 737. Sige, salamat. Sige na, salamat, Sige, Tang. dagang salamat. Oh, mga palangga, basta gwapa ka daog manawag, ditsuan na to gatag. Akong ihong-hong, di ko ni hatag yun live. Bahala mo di. Hello, mayong hapon. Kasama na palihog. Hello. Oh, hello. Hello. Oh, kasama na palihog. Ana lang paminaw sa cellphone, gigamit nimo pagtawag, ma'am. Kasama ni palihog, ma'am. Si Lidia Tang. Taga-asa. Taga Sambanga del Norte. Nakadaog na, wapa. Wala pa yung tawag. 737, ma'am. Salamat Tang. Salamat, ma'am. Hindi lang ako sa kasimana. Aritas mga nakadaog. Hello, mayong hapon. Hello. Hello Tang. May naapon. Kaysa man ni palihog. Sa Sofias ni Sir kanang nilag na ko iko anak kong pangalan Sir kay maunang mo gitanhan sa 114. Ikaw tong watanhi. Sana dako masagay kag nagdaog di mo gibagdukan mo nang wakatan ni. Nakadaog na ka, ma'am, wala pa? Nakadaog na ko 114. Maura to. Murag na discourage. Oh, 737, ma'am. Salamat, ma'am, ha? Sige, thank you. Sige, salamat, ma'am. Basta para sa mga wakadaog niya, 737. Di ay para sa mga daogan. Nakakala ka ng gawasan na mo yung umuha mo kadaog. Agay! Kini nga kong ihungong, di ko nina ko ihatag live. Di ra mo kadaog. Hello, mayong hapon. Ako pa si Jeff Alvarez, Militaro.
Daog na tang. Kapila na. 5 lang. 5 Kapila na. Isa pa lang tang. Kapila na. Isa pa lang. Isa pa lang. Kaisa pa lang. Sige, kaisa pa. Sige mga palangga, no? Ako naman mong gihunghungan diha. Siguro lang na ninyo mga higala. Ha? Ayaw biya bisan mga 3 days lang, no? Mga palangga, imposible na kayo nang wa mo kadaogan. Ting daghanas ng gawas. Ni abigwat ta kadaog og pila ka adlaw magbagulbol na mo. Oh, wala tayo, di na tayo magatag. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Hapon. Kaysa man ni palihog, sir. Mayong hapon. Bye-bye. Kaysa man ni palihog. Agoy, ana lang paminaw sa cellphone ng gigamit og tawag, ha? Salamat kayo mga palangga. Plano ra ba kung ang pinakadagag daog sa kong gipanghatag premiuhan akong 5,000. Hello, mayong hapon. Hello. Kaysa man ni palihog. Ano? Oh, Sakuan ni tang. sa? Dire sa Lanao del Norte. Nakadaog na, wala pa. Makadaog ng datong 114 mo niya. Wa man giuli dayon sa kuan. Tiller. Ah, ay lagi nga liha. Ayaw lang gigingan liha. Wala na kailangan na daogan. Wala gitang kay usahay mo patan lagi ko di na ko kapas. Ay, kani ayaw nigbiyahe. Sige, dagang salamat mga palangga. Oo, sa man gid ayaw lang mugukod ha kay wara ba ko kay balon siya mo gawa. Nagmay lang na akong giyonghong. Special na ko na, ginagmay ra. Hello, mayong hapon. Yes, may hapon diya tang. Kaysa man ni palihog, sir? Si PDC nga ni tang diri sa Bourbon Cebu. Oh, nakadaog na, wala pa. Kadaog sinko. Kapila na kagkadaog? Kadtong 369 po. Na-targetan natin Team Jeff Street with Rumble. Oh, sa pagkinadagaan mo, sir? One. Maura. Maura. Congratulations. Mga 1 week pa. Kadaog na yung kunin mo. Oh, kanya, pili na kay ka, wapag kakabawi. Ako, ako mo na to. May laking dog ito. Ah, sige, sir. Nako yung ngong ni mo, sir. Kuhaan ni, sir. Sige, mga palangga, ayaw lang bagduki, ha. Kana kung magipangatag, ayaw lang yung bagduki, kay di na mo gawas, ha. Yun ang bagdukan, di na mo gawas. Hello, mayong hapon. Hello, may hapon. Kusa man ni palihog. Jiljon. Tagasa. Lubanjan. Badya, nakadaog na, wala pa. Kadaog na. Oh, mga kapila naman ka nakadaog, sir. Wala ko kakuhan. Kapila na. Oh, kadagan na ka nakadaog, sir. Kadaga na. Oh, ano sir, wa pa ka napili na kag maayo diha. Ha? Oh. Nga naman ka, sir. Sir, wala na akong iyonghong, sir. Ha? Okay, mga palagay yung magkalimot sa itong Bioherbs Oil. Nindating i-plus alang sa panakit sa kalawasan. Panakit sa kabukugan, pamaol, pamanod, panakit sa tuhod. Panakit sa likod, rayuma, arthritis. Pinakan og lamok ug haron lit batugan og lamok. Plus lang kanunay og Bioherbs Oil. Ang atong Bioherbs capsule, dito maron kay kini antibacterial, molimpyo sa atong dugo ug mapapaligod sa atong immune system. Lang kanunay og Bioherbs capsule. Atong Bioherbs eye wash ala sa mata nga nagsambol. Nagluha-luha hanap ang pananaw haron mo tin-aw. Atong patuluan kaduha matag duha ka oras sa tuang Bioherbs eye wash.
Song, Bayo, Herbal Beauty Song. Magkapagwapa, kutis artista, kutis porcelana. Puti natural, kutis sa pam, Pinoy. Kailain pagagamiton nga sabon, Bayo Herbal Beauty Song. Ang atong mga epektibo nga mga produkto ini mapalit sa tuang mga designated outlets, sa tuang mga dealer, reseller, des inyong dapit. Tawag lang mo katong mga ganahan mo appeal sa kuang special kay ako ra ning ihonghong. Katawag lang nga niya. Ay lang mo pagmahig di mo katawag mga palangga kay sa tawag lang. Hello, maayong hapon. Hello, Tang. Oh, kaysa man ni palihog. Oh, sing ni sa Hello. Oh. Inting sa iligan. Nakadaog na wala pa. Nah, kadaghan na Tang, kadaghan. Kapila naman ka nakadaog, sir? Sa January murag katulo dahil karon 281639 kadua gibali kalima na. Oh. Congratulations sa mga Sir, nakadaog special diha. ni akong iunghong ninyo mga daogan sa rayonig kumpiyansa iha. Salamat alas 5:39 na mga palangga. Salamat sa mga taga-gihulgan ng mga nanaw karon. Mo tawag 097721428883. 097721428883. No, mga ilang kog dispensa, no. Kay tungod naman po ni sa mga nag-comment mga palangga nganong ako na lang ning ihong-ong. Di man ni tungod sa tanan mga palangga, sige lang matagaan ra gyapon mo, no? Mga palangga. Okay? So, matagaan ra gyapon mo, panawag lang mo na. Dili ako'y manawag ha, wala ko'y tawagan, wala ko'y tiksan, wala ko'y chatan. Mga palangga, libre ra ni. Walay bayad, walay balato-balato mga palangga. Inyong daog inyo na na. Mga kaigalaan, no? Oh, hello, mayang hapon. May hapon. Kaysa man ni palihog, sir. Kuan, taga Malalod ni Tang. Taga? Taga Malalod. Awan ay dagang pangutana, hung-hung rich. Tingog taga Himalalo, diretso hung-hung. Pangutana. Hello, maayong hapon. May hapon po. Kaysa man ni palihog. Si Jumbo ni, sa Gabuhol. Taga Bohol, nakadaog na wala pa. Nakadaog na. Kapila na. Kaupat. Kaupat. Hung-hung ritso mga palangga. Wanay dagang lang. Salamat, alas 5:41 na to oras. Mga higala, tangi ko ninyo diha kay mo anak kog Negros. Nakits ta mga taga Negros. Hello, maayong hapon. Hello, maayong hapon. Hello, maayong hapon. Hello, maayong hapon. Balikan tayo ng taon-taon, ma'am. Paminaw lang sa cellphone nga ito ni mo pagtawag, ma'am, ha? Sige, mga palangga. Ito mga manawag, paminaw lang mo sa cellphone nga gamiton ninyo pagtawag, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Palangga, ha? Hello, mayong hapon. Hello, Tang. Kisa man ni palihog. Si Anding ni Tang, taga Kaswagan, Lanal del Norte. Nakadaog na, wala pa. Katulor, Tang. Katulo, awan na ng bangutana. Oy, hung-hung rito. Tinadaganas ng gawa. Hello, mayong hapon. Mayong hapon, Tang. Kisa man ni palihog. Si Kwentang Marjon. Nakadaog na, wala pa. Nakadaog na, Tang. Kapila na. Kaupat na, Tang. Kaupat, hung-hung. Okay, mga balangga, salamat sa mga nahunghungan, ha? Duterte, biya kong mahunghungan. Hello, mayang hapon. May hapon. Kesa man ni palihog. Dante doon, si Kiyor. Taga si Kiyor, nakadaog na, wala pa. Kadaog na. Kapila naman. Kadaga na. Hung-hung. Okay, mga palangga. Atong paspasan lang, aron dagantag matagaan. Kaya katong mga nagkupot sa kong alarma, guys. Alams na, no? Mga palangga, no? Sige. Hello, maayong hapon. Hello. Kisa man ni palihog. Taga Kualitaan, si Nilson Tang, taga Sambuagan del Norte. Nakadaog na, wala pa. Kaupat na. Kaupat na. Ay, hung-hung gyapon ni Dritso, basta ingon ani mga palangga.
Daga salamat mga palangga. Basta nakadaog na mga higala. Hunghong dritso, tinukod ba sana? Kaya daga naman sa kinanggawa. Congratulations sa mga nakadaog diha. Sa uno palang daan, on the spot 308. Ato nang gi-announce, pila kabog naglantaw. No? Sobra 4,000. Congratulations sa mga nakadaog diha. Katay na gusto 18, digawas on the spot. Pila kabog naglantaw, sobra 4,000. Congratulations sa mga nakadaog diha. Paghatag na ko 369. On the spot. Pila kabog naglantaw, 11,500. Congratulations sa mga nakadaog diha. Paghatag na ko 326. Pila kabog nakakita, live. No? 4,000 kapin. Congratulations sa mga nakadaog Ang diha. kauban na 967. Congratulations sa mga nakadaog diha. Nga, moingon pa mo, mo kadaog. Mo na giingon nga, naamang gidi kadaog pod gyud. Manaton. Nangunghong lang siya ta. Congratulations sa mga nakadaog diha. Oo, mga higala, mga palangga, no? Mao na. Tungod ra po nis mga nag-comment mga palangga nga mao ni mao na. Hello, mayong Mayong hapon. hapon. Kisa man ni palihog. Silani ni Tang, taga Zamboanga del Norte. Nakadaog na, wala pa. Nakadaog taon Tang, Kapila na. ginagmay. Mura kaupat siguro Tang. Hunghong dito, eh. Sige, mga palangga ha. Salamat ka sa mga nanawag ang mga daogan. Tanan nga mga nanawag, salamat ka. Mga palangga ha. Hello, maayong hapon. Mga gong Tang, Kisa man ni palihog. pero dili ni Tang. Oh, taga-asa. Kita City. Oh, nakadaog na, wala pa. Kadua Tang. Hunghong dito eh. Salamat mga palangga. Daga malagi ning daog. No? Mo na mga palangga. Hello, maayong hapon. May nga Tang. Kisa man ni palihog. Rutsin, alidon Tang, Minglalia Cebu. Oh, ang gali man ka. Sige, nakadaog na, wala ba? Nakadaog Tang, katurag yung taon 967 Tang. Ah, pila may rambol ni mo to? Yes, nalagi Tang. Ay, Hunghong dito eh. Mga palangga, no? Porti nang naghanas mga nanggawa sa kong gihatag. Inero palang daan, sobra 30 eh. No? Kumintan na tag, wa kadaog. Ay, di mo musugot nga di mo kadaog. No? Baingon mo nga win or loss. Ay, kailangan win good pero no? Mabito na nanggawa sa nga kong gipanghatag. Kaya di ko musugot nga magsigir mo kapil. Mga palangga, di ko musugot, maingon mga wa mo'y daog-daog, nga okay ra kay ingon ana gyud na, adi na po. Ang gawas mo na itong ipanghatag. No? Sige, hungong sa ta mga higala to ni Tiwason. Alas 5:47 na. Tawag mo 097721428883. 097721428883. 097721428883 ha mga palangga. Hello, mayang hapon. Hello, may hapon Tang. Kisa man ni palihog. Alvin Tang, Pagadian City Tang. Ah, taga-asa. Pagadian City. Ah, nakadaog na, wala pa. Kaupat na Tang. Kaupat na. Awong dito ay wala dagang istorya. Okay, mga palangga, alas 5:47 na. Ayaw mo kalimot ato epektibo nga mga produkto mapalit ninyo sa itong mga designated outlets, itong mga dealer, reseller, diya sa inyong lugar. Pasensyahay lang sa taron ha, mga palangga, no?
Paminawan ninyo. Ang Bioherbs Healing Tiki-Tiki, Bioherbs Capsule, Bioherbs Oil, Bioherbs Eyewash, Bioherbs Herbal Beauty Soap. Mapalit na sa mga designated outlets sa Dakbayan sa Toledo. Ma'am Minda Juarez, Daang Lungsod. Ma'am Lodi Matarong, Tisasangi. Ma'am Mirian Adan, Ilihan. Ma'am Cristina Canieda, Anislag Kanlumampaw. Ma'am Jocelyn Atable, Sambag Sangi. Ma'am Mary Villamor, Aper Sambag Sangi. Ma'am Lingling Natad, Proper Magdugo. Ma'am Flora Canilio, Aper Magdugo. Sa tindahan ni Nanay Corazon, Das Lutupan. Ma'am Baby Rigasaho, Pandong Bato Media 11. Nanay Ani Ipis, Carmen. Sir Midi Las Ponias Tour, Kanlumampaw. Ma'am Melina Bisis, Kambang Og. Ma'am Amay Abaketa, Aper Media 11. Ma'am Flora Tabar, Captain Claudio. Ma'am Los Lapot, Das Leapolutupan. Ma'am Idin Daguhoy, Malubog, General Climacco. Boss Pando, Hardin Ilihan. Ma'am Kusing, Sir Nito Ariate, sa General Climacco. Ma'am Lia Dias Giholngan, palikog sen sa inyong alarma guide ya, Ma'am Bi. Katong alarma guide nga akong gihatag dira kay nahutdan ko diri da. Ma'am Lia, kay mag-alarma ko para iniwa, Ma'am Lia. Dias Giholngan, ha. Dahil katong mga nanugat ato ni Aging Simana, na ako i-alarma diri. Usa ka buok, ayaw pagdumot, dayon pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Mo ni mga palangga na unay man ko ani ako ang alarma gid, wa man ko pasensya. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Katubang mga taga Negros ba, basin makasend mo alarma guide nako kay nahotdan ko diri. Sige lang kay kini man kong alarma, wala pa na ako masave la cellphone number. Katubang nanugat ato ni Agi Simana sa Southern Cebu. Pero diya sa Negros, nakasave na mo daan, ha? Nasave na mo daan. Mga palangga. O niya, makikalaan, kini ha, mga special na to. Ayaw pagdumot, pasensya kanunay. Dili na sigurado ha, mga palangga. Ha, dili na sigurado. Wala ko masayod kung ano sa'yo mo gawa. Ayaw ra mugtuon ako. Palihog ko, basin si Ati Alit ka, agoy. So, man na to ni. Sige lang, kay, okay ra pod kay naamo ko cellphone number ninyo. Dahil nagpa-load na kudaan. Kay, akong pagtiksan ang mga suki na ko sa Negros, no? Pero ang akong pagtiksan, katuro po ng mga nakita na ko personal. Kung wata nagkita personal, o niya, kining, na mo text ninyo, di ginako. Mga palangga, ha? Ingunan nila, ha? Mga kaikalaan, mga kaiksonan, mga palangga, no? Pasensya kayo. Tawagi lang ko ninyo, tagaan tamog taas nga oras para hunghong mga palangga. Ha? Para hunghong. Kadtong mga wanak ko na hunghongi, walay alarma guide. Ayaw lang sa mo. Pass lang sa tas pang 9 p.m. Sako ha. Hindi na mo bagdok diha inyo ha. No? Sako ha. Ayaw lang sa. Kay manggawas mga palangga. Kini nga kung gi-alarma, kato mga nay alarma guide nako, alams na. Pero di gyapon ni sigurado ha. Wag ko kay balon sa mugawas, no? Mga palangga, mga kaeksyon, mga kaigala. Ha? Dayon mga palangga, sa tanan nga mga naglantaw karon, tagaan ta mog time nga maungungan mo. Ha? Live ban ta mog taas nga oras para maungungan lang gyud mo. Akong siguroon, mga palangga, then pangutan-on ta mo, kanag yung naay ngalan kumpleto. Bako mo, basta di kumpleto ngalan. Wow. Mga palangga, wow ni ato. Basta kay, mga palangga, mga kaigsuunan, kanang akong giyunghong, mga palangga, kato mga supporter nako, i-add friend ta mo. Pero video call ta. Ha?
Ang dili maki-video call mo add ninyo nga gamit sa kungalan. Di na ako automatic lock na dito. Oh, mga palangga. Ano ra? Simple. Mga naminaw sa radio na naman tayo alarma guide diha. Nya katong mga kining nawa ako sang pangitaon diri mga palangga na pa may oras. Kay basin ako makitaan mag-alarma ta na hotdan manggugugod. Mga palangga kay dagan surbay at nagbisita diri. Mga kaigalan niya mga ayop ni sila god. Dayon na hotdan ko. No? Mga palangga. Sige lang kay basin mauni. Aw, maogyod. Salamat. Ayaw na lang kay ako nang nakitaan mga kahigalaan, no? Ang special nga gidala nako giholngan ni Gawas 367 o di ang ayaw kumpiyansa 369. O sa mo ba nadala din ako giholngan? Wala. O siya ba? Nadala ni nako mga palangga? Wala. Sige na lang. Kini ha. Naaba mo ani mga taga giholngan? Kining wala na ko masuko. Wala na ko masuko. Wala na ilain pa. Wala na ko masuko. Wala na ko masuko. Wala na ilain pa. Wala na ko masuko. Wala na ko masuko. Wala na ilain pa. Oh, Ma'am Lia, basta na kay picture diya sa kining atong alarma guide sa Negros. Oh, nakalimot na ko kay dugay 1 month naman to, mga palangga. So, libre ra man kining ato adire, wa ni bayad. Mga kagalaan, mga kaigsuonan, mga palangga. No, mga kahigalaan. So, katong mga supporter nako, mga star sender, video call ta ha. Walay chat-chat, no? Kung mo chat, di na ako. Video call diretso. Mga palangga, basta mo chat, di na ako. Video call ta diretso. Ano ra? Mga palangga, ha? Oh, okay. So, mauday ni nga alarma guide, Ma'am Lia. Salamat kayo. No? Okay. Mao ni. Salamat, mga palangga. Okay? Salamat kayo. Nakuhaan ninyo, ha? Mga taga Negros, wala na ko masuko. Bisag perti na akong suko, ah. Wag yapon ko masuko. Wala na ko masuko. Wala na ilain pa. Wala na ko masuko. Wala na ko masuko. Wala na ilain pa. No? Mga palangga. Ayaw lang sir mo pag-send og star sa ron i-add print mo, ha? Kaya di niya ta mo ma-add printanan. Ayaw lang pod. Ang ganahan mo, ha? Kana bang suporta ni ba? Pero mag-send mo og stars, yun aron lang ma-add friend mo. Ayaw. Kay basig di ta mo ma-add friend ba? Mga palangga. No? Goy, busy ra ba ko kuno na? Kana lang kinasing-kasing ninyo ba, mga palangga? Ana ra. Pero mag-send mo og stars para matagaan mo. Ayaw. Mga palangga, di ko ganahan na. Wala na ko na. Kana lang kinasing-kasing ninyo mga palangga, wag yung problema. Ha? Mga kagalaan, mga kaigsuonan, okay rin kayo, mga palangga. Wa tayo pinalabi, kutob sa manawag atong tagaan. Mga higala, mga palangga. Ni ayaw lang po mo pag-send og stars, saronin ma-add friend mo. No? Di ko ganahan, ana, mga palangga. Kanang ganahan mo mag-send, no? Kanang kinasing-kasing ba, mga palangga? Kay, mag-send mo stars diya niya para matagaan mo. Ayaw! No, di pa lang mo kada. Sayang gaya na niya. Oh. Ano ra? Mga palangga. Then video call diretso. Why chat? Yun. Ayaw lang mo pag-send og stars ano ma-add friend mo, ha? Kay di ta mo ma-add friend. No, sayang guys. Agad salamat mga palangga sa mga naminaw ko sa radyo niya mga naglantaw ko sa Facebook live mga higala. Amping mong tanan mga higala. Anak ra na mga palangga, no? Sa tanan nga mga naminaw ko. Sa ko ihatag sa live mga palangga. Hung-hung lang sa ta. Wala ko'y tawagan, wala ko'y tiksan, wala ko'y chatan, video call na ara mga palangga. Dayon kato mga miyembro na mga suki nako nako ipasa ninyo. Dayon kato mga wala ta magkakita personal. Nya nay mo text ninyo mga palangga niya. Wa ta nagkita personal, rin ako ang ni-text ninyo. Mga palangga. Okay? Salamat kayo ninyong tanan mga kagalaan. God is good all the time. Whatever happens, life must go on. Always remember, always smile. Kailang inyong tatang Melchor, ibilin ko kanina kinigabayan sa pag-alagad. Magdilong bahay kita sa pagpabos kay Bulaan ang magpabos kay siya ipataas. Alawat ang magpataas kay siya ipabos.
ang buutan o gibuhaton nga sulugon mubuhat bisan wala diha iyang agalon hangtod sa sunod di kayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga palangga. Amping mong tanan mga palangga, gusto gid unta ko nga malipay tang tanan. Ano siyaon man gid na mong gikakwalian mga palangga, no? Sige lang pasensyahay lang sa taron, pasaylo ako ninyo da. Amping mong tanan, bye-bye. God bless, maayong hapon.